Boss Agal, good evening! Wow! Oh, kuya Obus Agal, kondisyon ka na. Yang uyalo, gahilmid daan. Wow! Ingani man ni. Strolling at night, stop over gamay. Dara. Lahos din ta pirmi. Oops! Wait sa guys. Nay nagtanaw sa to picture guys. Ato sa na i-earn respect kay lisod na. Mataklo po niya. Di na to mo respeto. Love man na to na siya. Mo nang dapat mo earn tag respect. While driving, dapat inganin yung naong. O, injilik ka na, Injilik na. Di na pwede, magkatukatawa mo, samtang nagtanaw ni mo siya, dapat injilik mong naong ana, Ihimbid din na mo wait. Di na pwede, Di na pwede, magsiwingin siya na. Grabing naong bus agaloy, pero okay na. Dara. So, good na, himaybay rin Himaybay rin purmaha. Good evening, guys! Ngani man ni kaning purmaha guys padaw ni siyang suki nga tindahan puna ganahan siya ning tindahan na bisag okay ra pero okay lang gana ba tiwas ni siyang kuan tiwas ni siyang cravings last time katong pasit kanton ni dig pasit kanton ni dig pero laing twist sa dig kay ang pasit kanton na sa baw mo na siya purmaha strolling at night gigutos mo sa gal syempre bisag way gasolina ta diha padayon ta dara liko na ta. Junction ni guys. Muna gitawag junction di ay sa mga taga-Dawis at taga-Taglaran diha. Muna junction. Dire ta. Signal light. Tapos masagal diha. Approaching na murag barko mo dunggoy. Dara. Muna gini. Hucha. Hucha. No sponsor ni. Dili sponsor ni. Dili po ni libre nila. Namalit in town man pero ako lang i-flex. May gabi niya mga bityo. May gabi niya. Gidulit na bus agal ng mga minu dia pero gilakwan gidulit gid niya oy. Wow. Darawa gidulit na niya muna ilang mga minu guys. Kita na ba? Bahala na mo diha. Wow. Grabe yan bus agal dara. Wana lingkod na. Dara mo na yung first dia, mo na yung side dish niya. Tagang pag ketchup Way sud ba ni? Way gamay ra bisud ani butay ketchup ng burot tawag din siya kay naluto niyang pansit kanton nga naay sabaw. Wow! Lami, darak. Init kayo. Aso pa. Busagal ko di. Di ni pwede dili init. Kuadek. Fork and spoon. Kaya busagal pero tingas busagal na kay ang ilang noodles brown color ayang egg brown kayo na buwa. Kuratan si busagal na kay pwede din Pwede din nag-brown man Di porket brown brown sa dito pagkaon. Pero okay ra. Kung bati man Kung bati way pili na lamoy na Oy, gikuan mo nag-tissue busagal. Pasig na bilit na niya. Taga din nag-ketchup niya. Kuya us busagal. Cowboy kayo way pili ni bisag asa dadon ni. Kaon na gyapon ni. Kuya dato siguro busagal okay. Na may kwintas nga gold Piki busagal. Dara busagal higop din na. First bite, second bite, higop din na. Huyo po din niya kay hot good. Super hot, bro, si busagal. Wow! Dara, kanon din na busagal. Namias first bite. Way usap na, ditso to na. Ngana na. Palap yung tube ko na. Ditso na, dako kay na. Explain din na siyang chika baby. Grabe ilang noodles. Grabe init kayo, pero okay ra. Napailaki. Wash out ya, nasluyo. Muna ato mga staff diya nga mga buutan ni mingon lang. Sir, sino yung ganahan kanon sir? Noodles lang ko. Bahala ka diya sir. Lingko na diya. Kuyawan na ito mga staff diya. Daras mo sagal. Second bite, third bite na din third bite, flex pa niya ang syupaw nga dakog harina. Wow. Dara. Kao daras mo sagal, Kamo, ganahan mo mga dire. Kaon lang mo dire, Kaon mo dire. Di nilibre, Di nilibre. Di sponsor ni. Bayad mo diha, Init gal. After that, gibidlis bus agal. Game na din na nagkuhan. Game na din na nag-ilim na nun. Nga murag na pagka-brown ba. Pero non-coffee niya. Kaya ang healthy bus agal. Di man pwede malain bus agal. Punang plain rin Plain rin niya. Basi na mo sponsor niya. Wow.